balitang LRG mga katropa, pinakabatang game developer giila sa tibuok kalibutan. Kung sa kaning mga katropa no, ato sayron kini nga balita pinaagi sa tuwang LRG correspondent Lolo Amado. Salamat kayo once again sa pag-welcome sa kuha karong buntaga. Mga katropa, opisyal nga gila sa Guinness World Records ang 11 anyos ka batang lalaki nga taga Wales, United Kingdom. Wow! Isip pinakabata nga lalaki nga usa ka video game developer. Naangko ni Max gikan sa Pinard. Ang tulo, human siya nakamugna og video game nga dunay 5 ka mga level, sunod lamang sa 4 ka oras. Wow! Sumala pa sa taho. Si Max gibantayan pag-ayo sa mga eksperto. Samtang nagcoding aron masiguro nga wala siya makadawat bisan unsang tabang gikan sa uban. Ang hilig ni Max sa coding nagsugod sa 7 anyos pa lang siya. Nagdamgo siya nga na mahimong usa ka full-time nga tigdisenyo sa dula sa umaabot tungod kay siya nagtuo nga pinaagi sa code. Bisan unsang imahinasyon mahimong tinuod. Ngilngil nga bata ni. Ini pampug ko kanyal to. Nagdaot lang jud ko. Og mo kadto mga katropa nga tong balitang LRG. Kung lahira jud, ako si Lolo Amado dili guwapo, dili macho, dili bright. Pero delikado sa mga chicks. Daghang salamat. Bye-bye. Ayon, daghang salamat Lolo Amado.